Si Emilita nalingaw og video. Nalingaw siya og video sa mga paboto. Ano siya lingaw man kayo siya. Lingaw yan aus paboto. Nay upaw ni agi ay. Wow. Ipo si mas upaw. Lingaw ka makay ka. Sus, gangisi eh. Zoom in din. So, let's zoom in. Dili kay banha, Bino. Di ba itong last week babanha kayo? Mana? Kenapa deh? Banha lang yung lights lang yun. Ano na? Ano na eh? Ano maklaro na mo? Sama ko